Si Philip, usa ka 23 anyos nga misyonaryo, miapil sa Compass Missionary Training Program o gipadala sa Atlanta, Estados Unidos sulod sa 3 ka bulan. Aduna siya'y daghang responsibilidad sama sa pagtabang sa mga refugee ug pagtudlo sa Sabbath School. Apan naglisod siya sa iyang kauban ug partner sa pagbuhat nga si Samuel nga 20 anyos. Dugay kaayo mo sulti si Samuel ug kini nakapainit sa ulo ni Philip. Ang duha ka batan-ong lalaki nagkaon og yano nga pagkaon. Kasagaran nahibilin gikan sa panihapon sa simbahan ang ilang ginakaon. Usa ka adlaw, giinit ni Samuel ang Korean nga rice cake sa oven apan nasunog ug mipilit sa plato. Nasuya si Philip kay iyang giawhag si Samuel nga mag-amping. Gisulayan na usab ni Samuel sa kalan. Apan nasunog gihapon. Misamot ang kasuko ni Philip apan wala siya gisulti. Usa ka adlaw, giawhag ni Samuel nga mag-ampo sila ni Philip. Wala pa sila nag-ampo nga magkauban. Ang pag-ampo ni Samuel nagpakurat kang Philip. Nag-ampo si Samuel. Ginoo, tabangi ko nga dili magdumot kang Philip. Wala si Philip malipay niini. Apan ginabalik-balik ni niya nga pag-ampo. Nausab ang ilang relasyon hangtod sa wala na sila magstoryahan. Usa ka bulan sa wala pa sila mopauli, ilang sakyanan na aksidente ug nabangga sa usa ka truck. Nakalingkawa silang duha nga walay kadaot. Tungod sa panghitabo, nakamatngon si Philip nga sayop ang iyang kinaiya. Nag-ampo sila ug nagpasalamat sa Dios. Sa ulahi, ilang gisugilon ang ilang kasinatian sa tag-iya sa ilang gipuy-an nga balay, usa ka non-Christian nga magtiayon. Kini ang unang higayon nga nagkasulti si Philip sa uban kung giunsa siya paggamit sa Dios. Sa dihang gisulat niya ang iyang testimonya, iyang nasabtan nga dili siya ang nagbuhat sa mga maayong butang, kundili ang Dios nga